Okay, nakilala ngayon ako ni nanay. Kamusta po yung adlaw? Mari nga sa mga tunay. Daw man tao. May ano yan ah? Birthday mo po? Ikaw pera niyo nga birthday na. 59 na hinanay. Wow! Hapit na mag-senior! Mga Nanay, kumusta man na niyo birthday yan, nanay? Kayla, happy po. Happy birthday. Siyempre ka nagre-wish ako mga to, nanay. Kaya nanay, may da po ba kamo gina-expect na ginulat po ba kami yan? Waray? Sure, nay? Okay lang po ba may pakita kami sa imo? Kay birthday man niyo, di ba? Sige po, adi kita din, nay. Pero ini na yung alis sunod din nga, kotse niyo regalo. Aabrihan ko na, ready ka na? Open ko na, nay. Mahal, happy birthday po mali ko kita, nay. Imukot niya. Iinay na mo. Ay, ito bang po kita nila? Ay, ka mga din, nay. Yay! Sayawin na! Nay, mga din, nay. Wala na. Happy birthday to you. Nanay, happy birthday po. Wala, nagtotok na hinanay. Pasayluwag yung patok namon hinanay yan ang maadlaw itiya. Birthday! So, nanay, kumusta? Wala mo ba maulon? Sorry mo na yan. Pag-sure. Sure, nay? surprise! Ako sir, yung photo. Nakita kayo ni nanay ng mga regalo para pinihay iyo. Kakarautan po ba ni iyo? Kakarautan niyo. Nanay, nakita ka po ba ni nga cake? Siyempre, dere mawawara ka birthday and cake. May lagi hapon kita nga di teddy bear. And may balloon. Siyempre, nay, nakita ka po ba ini? Ano ito? Ano man ito, nay? Ato, gigamat na dali nanay. Sure, nay, nay. Imo po din, ba? Para wata, ano yung mali po kay nanay? Worth 1,500. Wow! Kaway-kaway nanay, bakit ang binibili ko yung video? Ano? Daw ba kung yung fans ko? Pinadaw! Natapos ko yung langaw! Eh, papay-pay na to dito na yun. Sige na na! Kakantantay na yung happy birthday song. Ready na? Andam na? Andam! Sige na, andam ka na liwat mamati ng kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Nanay, sayawin! Happy birthday! Sayaw dahil malaki! Kantahin na nanay! To you. Happy birthday daw! You know po, make a wish and blow your candle. Make a wish, nanay.
dahira message mo ipapaabot ha imo. Okay lang na ibasahon ko po? Message ko na. Para haam nag-uusa nga nanay dinhi ha kalibutan. Happy 59th birthday ha imo. Sana maging malipayon ka amon guti na pa-surprise ha imo adlaw. Wish namon nay ha imo, sana damo pa na birthday umabot, ngan tagan ka pa maupay ngan makusog na lawas. Nay, nagpapasalamat kami imo kay bisan pasarawayon kami hadto, diri mo ginpapabayan kami nga magburugto. Sana maging maupay na liwat ining panahon para makauli kami nga da ngan magkaurusa na kita bisan danay nag-aaragway kami pag nangumuli kami nga da balay. Mahal ka namon Mother Earth. Diri man namon ginsisiring ha personal kay baga naawod kami. Pag ilublanay han amon nakayanan. Stay safe, paghinay la permi. Malayo man, maglalapit din tayo soon. Enjoy your day, nanay! Higugmaon ka namon, nay. Rebecca, Rochelle, and Rina. Ano man, nay? Maaram ka na yan akong tikang-kang ka, nay? Tikang Salamat, mga nanay. anak. May gusto ka po ba iyakan haira? Ano yung message, nay? Nagkutok na yung nanay. Naigawas ito na yung imuluha. Ang pigilan. Nay. Salamat na akong mga anak. Nagtagin Wala, hindi na po talaga po. Ayan, ano, Nay. Akan malaki ka, Nay. Sige, Nay. Nag-iisog ka. Ano na na, Nay? Ano na lang po? Ako na. Okay lang ito, Nay. Okay lang ito. Tinawa ni youth birthday celebrant ka, Opay. Iyan ang pagpakantay, nanay. And happy birthday, Nay! 1, 2, 3! Happy birthday! Ako agad, energy level. 1, 2, 3! Happy birthday, Nay! Nagyap energy. Nay, malipayon ka ba yan na ngayong madlaw? Siyempre naman. Sino ba di rin magmamalipay? Hindi nga pa surprise. Ano, Nay? So yan, natigang po haamon team. Sky Surprise on Wheels. Wish namon nga sana daw mo pag-birthday umabot ha imo. Ngan, unta maging malipayon ka la. Ngan hinda mo pa nga blessings. Ano mabot ha iyo, pamilya. So, nanay, okay la kita. Waray kita maulol. akong tiil. Nagkakakit na kita, Nay. Nay, may gusto